Hayag saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And my purpose is to share the gospel, to remind you na ang Ginoo ra jud ang makahatag sa atoa og kaluwasan ug wala na ilain pa. And through Jesus gina-remind ta niya kung paano manginabuhi. That's why, brothers and sisters, I am here to share the word of the Lord. It because gusto ti ka i-encourage, gusto na ko ingon sa imuha nga kung unsa jud kanindot nga naatay Jesus sa atong kinabuhi. You know, the Bible says found in Romans chapter 13 verse 13, ana siya magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug pagkamasinahon. Grabe ang kini nga verses, no? Very clear jud kaayo siya. Ginatudlo ta niya kung paano magkinabuhi nga matarong, ginatudlo ta niya kung paano magkinabuhi nga subay sa kahayag. You know, the book of Romans ang gasulat ani si Paul, no? And through the life of Paul gina-remind ta niya, and even sa katong panahon niya gina-remind niya ang mga Christians until now no pinaagi sa pagsulat sa pulong sa Ginoo na kinahanglan jud magkinabuhi sa kahayag. Imagine that, no, gina-encourage ta niya nga magkinabuhi sa kahayag. It because we know nga if our life nang ginabuhi ta sa kahayag na atay mga benefits nga ma-experience sama sa kanang dili ta maadto sa kalaglagan, dili ta mag-suffer no sa kanang mga dili maayo nga kahimtang. If you read these verses, na siya kanang ginasumpay nga sentence diri ana siya sa atong kinabuhi dili ta kinahanglan no nga magpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog. Very clear kaayo siya, no? These verses gina-emphasize niya about sa atong seguridad diri sa kalibutan. As sa mga Christians or even nga ikaw nga nakakita nining video, if you are not Christians, gusto ti kay encourage, no, through the word of the Lord, ana siya nga kinahanglan magkinabuhi ka sa kahayag and need nimo nga dili magpatuyang, you know, sa pagpakasala, paghubog-hubog. It because naatay ka ng mga nakita nga mga tawo nga naa sila sa situations nga na sila sa kanang kangilad or na sila sa kanang kasalanan nga binuhatan. You know, their experience is dili jud kayo maayo. And kini nga verses gina-remind ta niya about sa atong kanang seguridad. It because through the word of the Lord and through the life of Paul, gusto niya nga ang atong kinabuhi align jud or subay sa pagsunod sa Ginoo.